Mga gagmayng negosyante sa Opol ug Salvador City sa Misamis Oriental gihatagan og dugang kapital sa negosyo gikan sa probinsya. Ang detalye sa report ni James Pauloyap. Gitapok sa mga personahe sa Misamis Oriental Provincial Cooperative Office ang kapin gatos ka mga nano-entrepreneur sa Opol ug sa siyudad sa El Salvador aron tunulan og financial assistance nga dugang kapital sa ilang negosyo. Usa kuno kini ka proyekto sa probinsya aron mahawas sa ilang mga utang, ilabi na si lending scheme nga 5-6 ang mga gagmayng negosyante. Some of them are sari-sari store but mostly peddlers, kanang bitong mga galako lang sa mga snacks, sa mga schools, mga sudan, mga ginagmay nga mga negosyante. 10,000 pesos ang madawat sa matag benepisyaryo. Gawa sa maong ayuda, nagpahigayon sa technical coaching ang Department of Trade and Industry aron nga mas magiyahan sila sa pagpalambo sa ilang negosyo. Dugang siya og puhunan, ang uban ibayad sa utang. Matubos na gid ang kalisod, madugangan pa gid ang puhunan namo. Kanunayon nilang gitutukan paghatag importansya pagtagad sa pagsulbad sa kawadon sa atong mga negosyante. Bagpadayon kuno ang maong programa hangtod nga malukop niini ang 25 ka mga munisipyo ug 2 ka syudad sa probinsya. Kinahanglan nato nga i-monitor kung na maayo ba gyud ang ilang pagpadagan sa ilang mga negosyo. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Pauloyap para sa One Mindanao.